Gitangtang sa trabaho, hinungdan nga midangop sa Brigada Action Center ang usa ka inahan nga nawad-an og panginabuhian. Ang midangop mao si Luz Plaza, dunay 3 ka anak, kinsa nanarbaho isip pag-abag sa iyang bana sa pagbuhi og pagpaeskwela sa 3 nila ka anak. Sakop sa agency si Plaza nga nagbase sa Dakbayan sa Mandawi nga na-assign sa bodega sa usa ka kompanya nga nahimutang sa lungsod sa Konsolasyon. Nakasugat og kakulian sa iyang gitrabahuan si Plaza. Naglaom paunta kini nga ma-assign sa laing kompanya apan gidismiss hinuon siya sa agency kay matud pa walay kabutangan sa iyang posisyon. Gusto og katinawan si Plaza ug makabot ang patas nga hukom. Hinungdan nga iyang isangat ang reklamo ngadto sa NLRC. Mipaabot og pasalamat si Plaza sa Brigada Action Center tungod kay siya nalamdagan og nakakuha og katinawan sa iyang sitwasyon. Dahang salamat Brigada nga nahatagan ko yung katinawan sa akong problema nga bahin sa akong agency nga illegal dismiss ko. Kay lagi wa kunoy bakante ilang kabutangan ako. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.